Good morning, Suki Labs. Maayong bungkag sa tanan. Hugaw kaayo iyang area. Napagyoy tubig. So ako asyang giduaw diri ah. So basi matingala mo kung na ako diri ah. So na ako diri ah kay ako siyang giduaw kay kuan. Luoy na ang area, luoy siya nga. Basig matingala di mo Suki Labs na katong last time, di ba nag video ko o katong about sa katong mga marites no. So baliktad dapat pikas unta day kumuan. So baliktad diri ko niagi dapat pikas o mao lagi kay tagsara bisitahon ang anak. So si Bibi Triton is isa sa ako ang anak no. So alaw-alaw pag yun ko kay tagsa pa na ako siya bisitahon. So karon bisitahon ako siya paulit-ulit lang no. Basi matingala mo Suki Labs nganong nag-video ko karon kay i-clarify lang nako nga katong video last time ako ana to siyang gi-delete. Hello baby, I missed you. Gibingan na po ang mga marites sa imo ha. So kadto no, mao to kadto akong kaagnos. Naligo man unta ko uy. So i-clarify lang nako sa inyo ha. Clarify lang nako sa inyo ha Suki Labs no nga. Kadto nga video ako ana to siyang gi-delete. Gi-delete nako siya. It's because kay bad vibes siya no, bad vibes. Unya usapod kanang lessons learned sa ato labi na kanang mga kusog ta mamina o kanang mga hatod-hatod nga istorya. Ako no I admitted nga nagpadala ko sa mga istorya. Mao bitaw nagiingon nila nga kung ang mangga nga puno og bunga bateron jud ka. So in my case nagpadala ko sa kanang mga haka-haka. Mao to gidelete na ko siya nga video kay kadto tanan wala to siya unod, kumbaga nonsense. Usa pa nakapasakit ko og tao sa akong isig kaingon. So sa imuha dihati og sa imuhang mga anak, ako mangayo ko og pasensya jud kay kato nga video murag masakitan jud noong ka maglantaw ato kay syempre labi na kanang kita nga tao nata sa kasuko diwa naman gyud ta kabaloon sa atong buhaton labi na sa ako kay nasakitan pud ko dili pud to lalim ilang gihimo sa kuha no nga katong mga marites. So mao lagi lessons learned nga dili gyud ta magpadala, dili pud ta mag one sided no. So usbon ko sa imong hati og sa imong mga anak o mangayo ko og pasensya no. Bisan sa katong mga kaubanan niya nga wala na ngayo sa ako og pasensya, ako na lang po yung mangayo og pasensya sa ilaha no. Kay mao ni giingon nila nga kanang mas maayo pa man mohangyo ta sa mga professional kay dali na sila makasabot no, makigistorya lang ta sa ilaha dali ra jud ta nila masabtan, unlike anang mga marites nga walay laing gihimo kun dili bantayan ta kita nga nagnegosyo og tarong no. So kadto lang basi matingala mo nga asa naman to nga video gidelete lagi to niya. So gidelete na ako siya kay dili ko gusto og bad vibes labi na sa ako kay negosyante ko, so makadaot jud sa akong image no. So wala may mawala ug wala may dautan kung magpaubos ta no. Mas maayo kung magpaubos ta kay i-bless pa ta ni God no. Sama sa ako kung baga big break kay sa ako nga nagkasakyanan ko pero bahalag utang bahalag utang mo to paningkamutan jud nako si Baby Triton nako nga kutob sa akong makaya ug asa manggaling ta kutob Baby Triton ipaglaban jud ta ka kung kutob lang sa akong makaya ha ana lang. So sama sa akong gingon nga si Baby Triton is akong ikatulong nga anak no. So ana lang kay dili lang ta mag kuan kaayo magdinumtanay. Ako wala naman ko nagdumot kay dawat naman gyud nako nga kanang naamang gyud mga tao nga kung kusog manghimaraot no, kusog gyud siya manghimaraot, kusog sila manghimaraot ba nang dili nila makita ang effort sa uban no, dili na makita ang effort sa uban ba. So para sa ako ang negosyante ko tagsa lang ko makagawas no, although kada adlaw ko maggawas pero akong mindset is kanang kumbaga magdali ko kay napakoy abson didto nya magdali ko kay napakoy buhaton sa balay nya usa pa wala koy katabang sa balay ana ba kumbaga ko alang mama ko alang mga igsuon nga kanang naga-assist kanang wala jud ingon nga kanang tarong nga kanang masaligan jud mo nga maglimpyo magluto kumbaga tabang-tabang lang mi sa balay ba no. Bumo na makaingon ko nga mas maayo pud nang wala pud tay kanang ingon nga gihuna-huna nga naatay paswelduhan nga kanang makadungag sa ato ag stress kay makales man pud ta o makales ta para sa
tuod makales ka pero dungag sa hago ba, di ba? Dungag sa hago. So ana lang i-admit lang gud nato uy, no? Sa inyo ha din ha nga katong nagpadayon og daot sa ako padayon na lang na inyohang mga dili maayo nga binuhatan. Unta makita ninyo sa inyohang makabot ninyo ang peace of mind, ha, peace of mind kay lisod kaayo matulog nga kanang bugat imuhang gidaladala, bugat imong daladala. Ako nakpaan kanang murag gaan akong pamati kay kanang admit man ko nga kanang kung naa gyud tay mga kanang madungog sa gawas dili na to na siya kanang anon di ay i-mind no kay labi na sa ako kay makadaot din na sa akong health labi na sa ako nga naga suffer ko sa akong anxiety so dili siya maayo nga ako di siya i-set sa akong mind nga ala ingon ani ingon ana unsa man kumbaga nonsense kaayo mo no nonsense kaayo mo sige lang kay kamo nga mga tao nga padayon nga mag himaraot sa inyong isig kaingon akong masulti sa inyo ha is inyo ha mampud na no inyo ha mampud na wala man puy dili pud mo pwede nga maistoryahan nga uy ayaw ko ninyo libak ka kay kuan inani ingon ana no so bisan pa og mo bitaw ni giingon nga kung dili ka gusto istoryahan sa tao ayaw pag-istorya sa isig ka tao nimo kay para dili ka mabalikan sama sa akong case kay baliktad sila pa ang sila pa duha pa duha ang naay mga kumbaga dili pud ta matawag nga utang na loob kay negosyo man nako siya no negosyo man nako sa so kumbaga nakapahulam ta sa ila ikaw pud unta nga nang hulam iset pud unta nimo sa imong mindset nga uy magbayad ko dili ingon nga kay naglisod ka di na ka mobayad sa amoa sige na lang ko nimo unya-unyaon ugma-ugmaon wala man pud ko na munit og kwarta nga para lang ko imong inanaon pero sige lang kay dili man nato mapugos ang taog dili jud ka magbayad ana lang ha ana lang wala nay sa ako wala nay pagdumot sa inyo ha kay kato nga case okay na to okay nami ni auntie okay nami sa iyang mga anak nagkaistorya nami so sa inyo ha nga wala mo nagpaubos inyo ha pud na inyo ha na dili ta mo ma-blame kay inyuha man na gyud lisod jud na mo i-please ang tao nga labi na kanang mga mo na bitaw na giingon nga mas maayo pa og makig-istorya ka og professional kay dali pa makasabot no labi na kanang mga kaubanan ra pud nimo para sa kuan negosyante sila so nasabtan pud ko nila no kay ang mga nahimo sa ko ang mga nahitabo sa ko is nahitabo pud sa ila so mao to nga nagka sinabot mi okay na mi wala na mi kuan kamo nga nagpadayon nga manghimaraot sa ako padayon na lang na inyong gikuan kay sige lang everyday ayo mo kabala ka everyday i-update gihapon ta mo ha unya for the advertise ugma na ta sa kanto avis ban no simpre padayon ta sa atong kinabuhi uy kay kanang mga inana nga mga marites pagsulay ra gyud siya pagsulay mo na giingon nga sampita ang Ginoo no sampita ang Ginoo kung labi naa ka sa panahon nga ingon ani sampita ang Ginoo kay Ginoo lang gyud ang makatabang sa atoa no sa tanan-tanan sampita ang Ginoo ayo sampita ang marites kay dili gyud na siya makatabang para sa ako ang case karon gaan akong pamati kay wala may mawala og magpaubos ta no walay mawala og magpaubos ta padayon lang mog himaraot sa ako sa bagay inyuha man na kadto lang sukilabs ayo mo kaguol sa ko okay na mi basin matingala lang mo kung asa na to nga video ako lang siyang gidelete kay bad vibes siya katutanan walay kumbaga sa Tagalog pa walay katotohanan unya kumbaga sa Tagalog pod kanang mga istorya nga hatod-hatod sa imuha mo na maghatod sa imong kapahamakan no kung sa Tagalog pa kapahamakan mo nang mas maayo pa mo ito giingon nila nga what you didn't know won't hurt you mas maipagdili na lang ta makahibalo no kay dili pa ta masakitan pero kay ana man gyud ang kinabuhi sa tao na amang gyud mga marites dili man gyud na mawala namang kay marites sa libro no so kadto lang mga kuan kadto lang mga sukilabs nako nga padayon nga nagsuporta sa ato so salamat gihapon sa inyo ha labi na katong mga uban nga
nagyud nag-care sa ako. Daghan salamat sa imuha te, ikaw te nga nag-advise pud sa ako nga walay mawala gyud og magpaubos ta, no. Kay ang kana magong garbo sa tao mao man ay usa nga maka daot gyud sa ato no. So ana lang kay lisod man pud og dili ta magpaubos, tao lang man pud gud ta, no. Sama sa ko tao lang pud ko nga kabalo ko magpaubos, ana lang man kay ang pride wala man guy kung labi nag mag-pride ka, dili gyud na makatabang sa imuha ang imuhang pride, no? Dili gyud makatabang sa imuha. Ana lang sa inyoha diha nga nagpadayon og marites, unta makabot ninyo sa inyong kasing-kasing o sa inyong una ang peace of mind. Kadto lang ha, og daghang salamat sa tanan. Te, ug sa imong mga anak, daghang salamat. Maayong buntag, Suki Labs.